ang gi-announce si Presidente Marcos nga hapit na kuno pa sa kaag kaso sa ombudsman, maos si kanyo Speaker Martin Romualdez nga pakasuhan. Karon unsa may kalakiha nga si Leandro Leviste man og si kanang na ang Loren Legarda ang pasakaag kasong plunder na hinuon. Si Bong Revilla na priso apan temporaryo nakagawas. Kinsa may lang ipaimbestigaran sa Bulacan. Kadto si kanang Senador Joel Villanueva. Hinog na kuno ang kaso mga sukin tigpaminaw, pero pag hinog na kuno ang kaso, himan-himan pa to, ni Tamling, ni Balitok, ni Tila sa Lapalapas Malacañang. Ang kaso ni balik pagkahilaw. Di may picture o niya pagkahuman. Wa gyud sila. Pagkaabot lagi dito, way mga sapot. Uy, wa na mga sapot. Niingon nga. Ningon ang bana nga. Day, wa ko'y kasakyan, day. Way kasakyan nga lain man di ay ang gisakyan. Day, di ko kasakay ron, day. Sus, dito man ni kabayo, di slai. Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Balita gikan sa kauluhan kanhi Senador Bong Revilla. Nakapiyansa na mga sukin tigpaminaw og mobalor og 1 ka milyon ka pesos alang sa giatubang nga kaso nga malversation nunot sa gialigar nga pagkalambigit ni ini sa usa ka flood control scandal dito sa may Pandi, Bulacan. Straight to the point. So nakaingon mga sukin tigpaminang uban nga nga priso nga sana all makapiyansa. Sana all temporaryong makagawas. So karon mga sukin tigpaminaw malipayo na kaayo si kanhi Senador Bong Revilla ang budot senador. Makamalipayo na sa kaayo kay gitugutan siya sa Sandigan Bayan nga makapiyansa og 1 million pesos nga kantidad mga sukin tigpaminaw bugti sa temporaryong kagawasan. So kanhi temporaryo pa lang ning kagawasan samtang magpadayon ang kaso apan gawas no na sa gikan silda. So wa na si di na sa mapriso makagawas sa mga sukin tigpaminaw nakagawas na gyud. Dapong adlaw himambat siya sa iyahang mga pamilya o niya makadulog na gyud siyang asawa pod. So haya-haya haya-haya ni kanhi Senador Bong Revilla oy. Kaya-haya bang senador kanhi Senador Bong Revilla kasamang Marisa nganuman. Murag tag-as sa rabatog bungot, murag karong adlaw or gabi pa lang murag nagpabarbas na to. So muna nga si Bong Revilla gitugutan nga makapiyansa apan si Senador Jinggoy Estrada ni hangyo mga sukin tigpaminaw nga mopiyansa pod siya wala tuguti nga makapiyansa si Jinggoy Estrada. Si Bong Revilla gitugutan kun magduda ang uban nga pananglitan og tugutan si Bong Revilla nganong ang uban dili man tugutan tungod ba tingali kay kanang naang kapartido sila ni Presidente Marcos mo tingali nga gitugutan baguhay lang nahuman mga sukin tigpaminaw ang suna. Baguhay lang gingon ang suna nga matod pa ang Presidente Marcos nga ilang gitinuod og imbestigar gani na nga priso na ang uban og daghan pang isunod nga priso noon sa maning uban hinahinay na magpanggawas sino. Naning kamot og mayong asawa ni Bong Revilla in town oy nga makagawas iyang bana bisa og makapiyansa sila. Kay kwan baya ka sa mangki kana na ang ikaw labi na kay batan-on pa pug asawa si Bong Revilla in town niya kwan mi pug ayago kay dulog Samtang sa laing bahin, ombudsman na tinguha nga pasakaan og kaso nga plunder o graft batok ang mag-inahan nga sila si Senadora Loren Legarda o Congressman Leandro Leviste.
Straight to the point. Kini nunot sa aligasyon nga nagkasabot ang mag-inahan pag-secure og mga solar contracts. Straight to the point. Ato ni hatagag pagtagad mga sukindig paminaw kay di ana ang gi-announce si Presidente Marcos nga hapit na kuno pa sa kaag kaso sa ombudsman maos si kanhi Speaker Martin Romualdez nga pakasuhan karon unsa may kalakiha nga si Leandro Leviste man og si kanang na ang Loren Legarda ang pasakaag kasong plunder na hinuon. Si Leviste mga sukindig paminaw na ila nga kritiko sa administrasyon. Ingon man usab si Senadora Loren Legarda iyang inahan o niya tuwa karon membro sa minority bloc. Nitapon siya sa mga senador nga naas minority. Nibuwag sa mga sukindig paminaw sa majority nga mga senador nga kaalyado mga sukindig paminaw nila ni Erwin Tulfo, ni Soto, ni Win Gatchalian. So nibulag siya di asa diri ni Senador Alan Peter Cayetano, nilang Pia, nila ni kanana ang Bato, Bungo, Robin Padilla. So tuwa sa dito apilon og kaso si Senadora Loren Legarda kay matod pa kuno nga kanang naa nga ilaha kunong gi-exclusive ang pagbadagan aning solar contracts matod pa nga dili man ta sila moy tag-iyas adlaw ngano mga kanang naa nga ilaha man ni nga gikumkum ni tanan ang solar nga kaning adlaw para mas tanan nayabag na. Tanawa ra tanawa ra sila si kaning ni ipasakang nga kaso nga plunder batok ni Congressman Leviste og sa iyang inahan dili ni kabahin sa flood control dili ni kabahin sa anomalya sa flood control kun dili kabahin sa solar adlaw nga gisgutan unsa naman ning kalakiha karon oy mas kuan pa kanang naag naunsa man ning kalakiha mas murag mas mauna pagkapriso si Loren Legarda tingali og si Congressman Leandro Leviste kay ni kanhi Speaker Martin Romualdez og ni Saldico. Okay pataan ni Dong Boying. Subay ni ini NBI mupatawag usab kang Congressman Leandro Leviste og kanhi Congressman Jing Paras nga alang sa giingon nga pagplano nila pag-frame kang Executive Secretary Ralph Ricto. Straight to the point. Diyan na mga sukindig paminaw, diyan na sa ilaing ipatawag na sab si Congressman Liasto kanang naang Leandro Leviste dito sa NBI o niya lakip nga ipatawag si kanang kanhi Congressman Jing Paras mga sukindig paminaw kay ilaha kunong gi-sit up ila kunong giplanuhan nga sit upon si Executive Secretary Ralph Ricto niya tagaan dito kuno og kanang hamis kayong babae arong madakpan. Ato ni hatagag pagtagad makasama kay naunsa man ni sila oy naghisgot na mo padidit ni sila. Samtang Malacañang modoso sa gisugyot niini nga national budget son para sunod tuig nga mobalor sa 7.2 bilyones at trilyones pesos. Pagkadakua mga sukindig paminaw So kaning ni Straight to the kaning ni ang gisugyot karon gipangayo ang Malacañang nangayo ang Malacañang og 7.2 trilyones pesos nga budget para sunod tuig. Mas taas kini og 400 bilyones kapin kung itandi nimo sa budget karon tuiga. Naunsa man kana hutda gid ninyo ng kwartas gobyerno. Pagkadako nining kwartaha nga himuon nga budget para sunod tuig 7.2 trilyones. Last year 6.7 trilyones ang budget last year karon nga tuig. Sunod tuig nangayo ang Malacañang nga himuon nga 7.2 trilyones. Pagkadako man ning budgeta unsa man ni ilawog na punis mga buaya? Naghinam-hinam na pud ang mga buaya magtulo ang laway sa buaya Pagkadako aning budgeta unya para kuno sa mga flagship program sa gobyerno. Unsa may mga dagko nga kanang program sa gobyerno? Unsa may nganumang 7.2 trilyones man unya flagship program kuno unsa may budgetan?
Ha? Nga wa pa man ganit na masulbad sa flood control nga daghan kayong kwarta sa gobyerno, dakong kwarta ang nausik anang flood control sa gobyerno. Or kaning budgeta ipreparar ba ni nilas eleksyon, ha? Wata kay balo kung ipreparar nis eleksyon or sila nga racket nga ipalupad sunod tuig. May pa ang racket budgetan. Asunan ka nga city 2 trilyones pesos ang ilahan nga i-budget mga sukin dig paminaw, apil lang gason ang racket tingali ani. Apil lang makabok racket ka ha, unsa man may ning racket nga sakyan ha, masakyan na gud nila ning racket. Ay pagka kuan in town, pagkatawhay sa mga buaya aning budgeta pagkadako man ani. Samtang balita dito gawa sa naso, the US President Donald Trump nibutiyag nga ang gihimo nga asayro talk sa tali sa mediator og mga leader sa grupo nga Hamas mahimo nga moresulta sa makasaysayanon nga agreement alang sa hingpit nga armament o hingpit nga pagtumpag sa mao nga grupo. Straight to the point. Ato ni hatagag pagtagad sad kay kanang naang dito sa US mga sukin digpa kaning US o kaning Iran. Ni pahuway kuno to Trump kay gikapoy man kuno to yung pod nga Iran. Sige pahuway sa ta. Amo na nga kanang naang kuan ra gyud nila kaning nga tuang nga mga presyo diri mga sukin digpaminos petroleum. Diri sa tuang kuan nag-agad na gid in town ta nila kay og kanang mo og magdula-dula sila gira-gira diha kining ato diri dili mangin dula-dula kay ang presyo nato diri sa gasolina og krudo mosaka magyug maayo. Straight to the point. Ato ni hatagag pagtagadon diri sa tuang nga pagkulo kabildo mga sukin digpaminaw ha. Ato ang makasama og mga idol sa 93.9 IFM. Nasanbay lang sa makasama kay balik ta human lamang sa mga importante kayo. Publico. DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Nga buntaga. Straight to the point. Now atong hatagag pagtagad no kay kanang na ang gahapong adlaw mga sukin digpaminaw. Ang gahapong adlaw medyo putig yung lipaya ni kanhi Senador Bong Revilla gahapong adlaw. Tungod kay gitugutan siya nga makapiyansa og 1 million pesos mga sukin digpaminaw bugti sa temporaryong kagawasan. Onya lipay pod ang hiyang asawa in town kay so kisa may di malipay. Kisa may di malipay nga imuhang bana nakagawas na imong bana onya lipay gyud ka. Lamig malipay nga naa na kay dulog tempos kagabi. Onya si kanhi Senador Bong Revilla gipriso ni siya mga sukin digpaminaw gipasakaag kaso tungod sa kaso nga malversation. Tungod sa kasong malversation kay matod pa nga lakip nga nakadawat og kickbacks mga sukin digpaminaw sa flood control. Sila man sa mo'y unang napriso mga sukin digpaminaw. Unya moto nga ningon ang Malacanang nga tanawa ha og moingon mo nga selective justice, dili ni selective justice. Dili ni ingon nga ang mga gipampriso kadturang mga naa sa oposisyon. Dili ni ingon nga ang gipangpriso kadturang naa sa oposisyon ha. Tanawa nga mong kaalyado sa una na tanawa apil man ganing gipriso. Unya kanang naang karon magkapangutana pod ang kananaang mga tao. Nga unsa man ang Malacanang tinuod ba nga ang Malacanang maoy sugo ani nga apil og papriso si kanhi Senador Bong Revilla? Ngano man nagduda ang mga tao kung ang Malacanang or ang duha ka man nagsuon nga Rimulya. Ang duha ka man nagsuong Rimulya tungod kay dito sa ilang lugar kontra man nilas politika. Kontra nilas politika or nahimo na yung collateral damage si Bong Revilla. Nga kunuhay aron nga dili kay halata nga ang mga oposisyon ra maoy gukdon sa kaso, giapil siya og pailag kaso mga sukin digpaminaw labi na kay vulnerable siya nga duna sila'y kaagi ba nga napriso na mga sukin digpaminaw og si Senador Jingo Estrada.
So dali na lang kayo nila ang paghimo sa pattern pero ta kay balo basin pog tuod nga nakadawat pog kickbox ba. So di naman nakapiyansa naman. Nakapiyansa na mga suking digpaminaw so nakagawa sa gahapon so money ang kanang kuana money ang abi ko na ato ko nung kuanon be gikan sa paggawas niya o niya na tanawa si kana na ang kani Senador Bong Revilla paggawas niya gikan mga suking digpaminaw nakapiyansa medyo luspad pag naong medyo galuspi pa sa sulod preso. So karon nakakuan man nakapiyansa siya apan Senador Jingo Estrada wa tuguting makapiyansa. Tanawa be kuno atong kuanon be atong tan-awon hakay tanawa paggawas niya mo ni paggawas niya gahapon o niya nakapiyansa mga sukindig paminaw. O niya mo ni. Okay. So mo nag-eskortan siya sa taga BGMP. O niya nasa iya asawa sad ni no kaning nasa kuan kasama Marisa no iya asawa nasluyo taw niya ni agbay ang iyang kuan ang iyang asawa mga sukindig paminaw nga kanang naang murag porti ng pakangayaas naong siyang asawa. Diba artista man sa Lani Mercado kasama Marisa pareho ni sila nga artista makasama niya na si Lani Mercado niya na so mo ni siya niya gikuan sila nag-holding hands sila paggawas makasama ang tanawa diha kan nang kuan pa ang iyang bungot baga pa yung bungot diha. Nakinis Lani Mercado congresswoman sad ni dito sa Cavite mga sukin digpaminaw. Apil ba ning ni pirmas impeachment si Lani Mercado? Tanawa sumoni ang pagkuha niya kanang na ang paggagawas mga sukin digpaminaw gahapon so 1 million ang gitugot nga piyansa sumuna nga si Senador Dante Marcolita o si Senador Jingo Estrada kaingon sila nga yahaya ni kuana yahaya ni Bong Revilla makadulog no mang Lani. Tanawa sumuna nga kuni ang iyang pagkuhan gahapon paggawas mga suking digpaminaw. So doon ay malversation nga kanang naang gipasaka niya kay kuno nalambigit siya sa flood control nga iskandal dito sa Pandi, Bulacan. So gawa siya nakapiyansa niya ang Malacanang pananglitan og dili papiyansahon ang oposisyon di ingon nga kuan ra gyud to kanang naang kaning ilaha nahimo gyud nga kuan nahimo gyud nga nasugal gyud si kanana nga Bong Revilla aning kalakiha. Ang uban wa pa gani magakuan wa pa gani mga priso ang uban wa pa na nga priso ang uban hinay-hinay na nakagawas katong saya nga picture kasamang names good asa man to ilang picture kaniha no mo nga kuan pa kayo kanana ang medyo murag si Bong Revilla paggawas makasama medyo galuspi pa siya medyo galuspad ba natanawa kanang kuan pa kayo kay gikan mas prisuhan pud taon paggawas na niya asa man to yung picture nga kauban na iyang pamilya kauban na iyang pamilya ba kauban na iyang pamilya nakagawas na siya tanawa kay katong picture usabay katong kuan be kani mo na iyang mga pamilya iyang mga anak iyang mga apo o niya iyang asawa iya asawa kana kasamang name sa kana tanawa ni post siya nga God is good salamat po Panginoon mo na iyang nga post makasama unya tanawa yung picture hapon tirang layo gahapon kato iyang naong gahapon sa paggawas medyo luspad pa kasamangki karon nga nakagawas na o niya nakahalog na iyang asawa medyo ni pula-pula na gama iyang apeng tanawa nakakuha na kanang medyo ni kuha na gamay kanang naang medyo ni lutaw-lutaw na mga sukin digpaminaw ang iyaha nga aping taon medyo nanay pula-pula o gamay murag samot na gyud ron og magpost siya rong buntaga so muna nga
kanang na ang kuan, pila man sa ka kuan na priso dito, pila man sa ka bulan ra nga nasod sa kanang na ang prisuhan mga sukindig paminaw. Karon kuan na kayo sa kanang na ang muraragwa, tanawa, murara og wa na priso. Kay ni kuan naman, medyo ni kuan na, ni pula-pula na iyahang naong o niya kanang na ang iyahang bungot mga sukindig paminaw sa ubos muraga na tarong na og balbas ang dalan-dalan, kani hakon kana unsa man ni siya kani og wala ni filter pero dili man tingali na mag-filter ingon ini kay mga nindot manig cellphone ni mga dato mga nindot manig cellphone di naman magsalig og pero magsalig gyapon kag filter labi na klaro kayo nga murag dunay lukyaob sa imong naw. So na preso siya pila man ka kuan ni surrender siya sa kanang naang DJ mga sukindig paminaw si IDJ. Sa CIDG ni surrender sa dito mga January pa di ay. January 19 karon tuiga. So January, February, March, April, May, June, July. So 6 months. 6 months siya nga dito mga sukindig paminaw prisuhan. So mo na nga na. Ihaya pong revelia. Kanini makakuha naman po ni. Makadagan ni sa mga sukindig paminaw sa 2028 nga eleksyon. Posible na sad ni nga mulinyada ni Presidente Marcos. Pero mo na ibutang tala nga sige dili mo selective justice. Unya pero klaro kayo ingon mga tao klaro kayo ngano man gipapriso nila si Bong Revilla kay dili man politiko. Dili pa man ni politiko so bahala na lang masugal ni siya. Balag masugal so dili man politiko. Pero doon na ba'y politiko karon incumbent nga politiko nga napriso mga sukindig paminaw nga kaalyado ni Presidente Marcos. Wa magani mapriso ang hinog na ang kaso pero nibalik sa pagkahilaw. Tanawa tanawa nga kanang naang muni nga tinuod man dagway nga bugat kang kaso. Tinuod man dagway nakadawat. Sumauni nga uban na to mga politiko magsalig mga sukindig paminaw pangawkaw. Dias kaban sa katawhan kay pwede rang makapiyansa. Og daghan kag kwarta, daghan kang nakurakot diha. O niya makapiyansa ka, wa na gawas nun nga ang noon temporaryo ra imong pagkagawas nun. Sumuna nga kanang na ang kaning niyang atong balaod sa usahay, nalabian sad mga sukindig paminaw ba. Pero mo na nga maluoy sad ta sa mga kana bitaw na kuan na igo ras politika. So nang kawa pagud Saldico wa pa nila madakpi hantod karon. Si Saldico mga sukindig paminaw although natangtang sa pagka-congressman, pero wa pa madakpi. Ngano sa man wala nila dakpat og wala nila tinud nganong wa man nila tinud ag dakop Saldico. Asa man dang Interpol? Asa man dang Interpol nga ila man ganing gipakuha si kanhi Presidente Duterte diri sa ila man ganing gi-deliver dito mga sukindig paminaw sa dahig. Si kanhi Presidente Duterte kay tungod kay duna kuno Interpol. Nya asa mang Interpol nga di man day makatabang nato? Pagpabalik mga sukindig paminaw ni Saldico diri sa Pilipinas. O baka dili na lang nila dakpon Saldico kay base og mo kanta gyud sa tinuod Saldico nga ang mastermind sa flood control mao ni sila. Tanawa Unya kinsa may lan nanganalambigit. Tanawa gutong sa asa man tong listahan kasamang name sa katunto ang mga provinces nga daghan kay mga sukindig paminaw nga project sa flood control. Tanawa ang katungto ang mga listahan, naman to yung mga listahan ay kanang number 1 ang Bulacan, number 2 ang kanang naang Sugbo, ang Cebu mga sukindig paminaw. Number 2 ang Cebu. Muna nga kaning ni ang mas kuan pa. Karon mauna pang kasuhan mauna pa tingaling mapriso Leandro Leviste. Og kani mga sukindig paminaw kongresuman akana na senador may mama si Loren Ligarda. Mas mauna pa tingaling mapriso lagi. Aning ni ang mga mastermind sa flood control.
So ang pinakadaghan kuno mga sukindig paminaw nga probinsya mao ang Bulacan nga dunay mga daghan nga mga project sa flood control. So dito sa Bulacan, ilang mga sukindig paminaw giuna ang Bulacan, okay na. So napriso na si Jinggoy Estrada. Si Manuel Bunuan mga sukindig paminaw, pero si Manuel Bunuan gihimong state witness. Si Bong Revilla napriso apan temporaryo nakagawas. Kinsa may lang ipaimbestigaran sa Bulacan. Kadto si kanang Senador Joel Villanueva. Hinog na kuno ang kaso mga sukindig paminaw, pero pag hinog na kuno ang kaso, himan-himan pa to, ni Tamling, ni Balitok, ni Tila sa Lapalapas, Malacanang. Ang kaso ni balik pagkahilaw. So muna nga, pero karon si Senadora Loren Ligarda naingon siya nga sukad pa siya 1988. 1998 ang iyang ngalan wala niya gyud mansahi, wala niya duhigi og mansa ang iyang ngalan. So yahan ning gihimakak tanan nga mo na nga nagpabilin ng iyang dignidad, integridad. So ang gipasangil nila tungod kay sila ra kuno ang nagsecure mga sukindig sa pagpadagan sa solar system. So na solar system ngano kunong matod pang Boying Rebulya ngano man sila ra may ang mga kanang adlaw para man unta sa tanan ngano ilo mang gipanag-iya ng adlaw tan-awar. Kinsa may nagbuot nga panag-iyaw nimo ng adlaw? Panag-iya ko nung adlaw tan-awar. So muna nga nauna pa, so diri Cebu, diri Sugbo, daghan mang namatay mga sukindig paminaw tungod sa baha. Ngano mang wa pa may mga congressman nga gipaimbestigaran. So moari man kuno Vince Dizon, og moari man lang gani ka Dizon, ang sekretaryos DPWH kun moari lang man gani ka aron magsilpi-silpi, aron magpa-picture-picture. Ayaw na lag aridong oy. Wa man gyapon nadugay kang inari, nadugay kang dinuaw sa Sugbo. Kapila man ka nagbalik-balik sa Sugbo. Do na bay gipaimbestigaran nga flood control? Nya do na gipaimbestigaran nga congressman, congresswoman? Taga head sa DPWH so na bay gipaimbestigaran? Nadugay man kang balik-balik diri. Kalas lang mo kwarta sa gobyerno. Kung nangyahan tumong para lang mga sukintig paminaw magulo hinighawa kala tudlo dito sa mga flood control ana. Ayaw na lag aridong mapaibo ng idulog si mong asawa may pa. Tiwason ta nalig hisgot karon taud-taud mga sukintig paminaw tiwason ta ni og hisgot karon taud-taud human lamang sa ato ang RMN Network News kay mosunod na karon dayon. Publiko, DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Doon na may asawa or kanang naang bana din doon na may bana mga sukindig paminaw nga nasakpan sa iyang asawa kasamang names kay sa magkalakiha nga niingon nga madugay kog uli day madugay kog uli day kay kanang naang amo ang supervisor magmeeting pamiday. Amon nga kanang naang katong sa impeachment ma-apply tong unusual og suspicious. Di ba example to ni Atty. Rufil gahapon? Gahapon ba to katong suspicious kasamang kananaang nga og unusual? Ang kanang unusual mo na nga palitan ang regular nga tig-uli sa imong bana, imong asawa alas 6 sa gabi og mo palitag makauli na sa alas 8 sa gabi alas 9 unusual na nga kana nang anon dili sa makauli og sayo pero wa na nagpasabot nga dili sa makauli og sayo sala na ngano man kay do na may di makauli kay nagmeeting pa o baka taas pa kay ang baha o baka na ay gitambungan nga parte ana so kaning bana dugay na kauli so gipangutana sa asawa nga asa man kadong ang ano nga dugay man ka nakauli ngo nagmeeting pamiday nagmeeting pami unya ulan-ulan man yang kasada basa-basa da. Wa pa kuanday kananaan nga wa pa may kasakyan god. Wa pa may kasakyan o niya
kana na ang kuan kayo sakay pa man kay day unya timing po dag meeting me. Kuan pa kayo kanang basa pa kay karsada day. Pero ang asawa murag daan ng gaduda di ay. Ang asawa ani murag daan ng gaduda nga kanang naang dunay kuan ba? Dunay dili maayo mga sukintig paminaw nga iyaha nga nabantayan sa ambana kay mo lagi na nga murag anang sa lihok ba? Kay doon na nabantayan. Doon na katingad-an. O kana, inunta nga doon na katingad-an. Doon na kanang naang nabantayan ang iyahang kanang naang asawa nga ngano man nga di man ni ginhapon ano niya subsub man syaro man og kanang naang syaro man og sige sila og meeting. Syaro man og kanang naang sige sila og meeting. Hindi po dagoy ingon nga magsige sila og meeting. Di karon gisundan. Gisundan dito sa kanang naang iyahang kuan gyud. Gisundan dito sa iyahang asawa mga sukindig paminaw. Sus gamiting ba di ay nga basa ba din karsada nga lain may nagbasa ay ningon sa wa ko ng kasakyan pero lahi man din ng iyahang gisakyan. O tanawa. Kana lang uy wala man nay kuanday wala man nay hapin sa dughan di ay. Tanawa dali ang nagatindog luwi o basta padidit gani to dali ang luwi yung kating. Tanawa ha kay ano man ni nga kuan man ni nga kanina kuan magunin na viral like mayro atolan ning credit na nato ning kasamang Justin Loy. Kaning iyahang nakuan kay sus naaktuhan gyud dito. Uy. Naaktuhan dito pag sus grabiha naman nga. Ay lagi pa kuan kanang naang kuan kanang gripo sa kuan nang nadughan ay lagi paklaro kay kasamang name sa. Tanawa ho kaning ni ang ana lang sa unya medyo kuanon ni siya. Kanang naang medyo pution, kaning iyahang kuan, kaning ni ang babae ba? Medyo pution ning babae o niya hitsura pod. May hitsura ang kaning babae hamis. Hamis ding niya nga kuan, hamis ding ni ang babae mga sukindig paminaw awa ha. Hamis ni siya o niya medyo straight og buhok. Di amay kanang naang picture gyud diri. Di amay picture o niya pagkahuman. Wa gyud sila. Pagkaabot lagi dito, way mga sapot. Uy. Wa nay mga sapot niingon nga. Ningon ang bana nga, day, wa ko'y kasakyan, day. Way kasakyan nga lain man di ay ang gisakyan. Day, di ko kasakay ron, day. Sus, dito man ni kabayo, des lai. Tanawa ra ha. Ingon po dito, loy po tang asawa. Sige dong, sige dong, kana naang sobraan ra ka namo diri o kanang naang sudan dong, diri ra ka manihapon dong. Ayaw na lang, day, diri ra day, kay mabusog, koron diri, day. Ningon nga mabusog ko ron diri ra day. Ayaw lang og kanang kuanda, ayaw lang og kabalaka day. Kamo lang dia pangaon sa mga anak day kay kanang naang kuan diri karon na sa among meeting day dining kuan day mabusog ra ko ron diri day. Di ay kuan day kanang ngamon supervisor day ga kuan man ga order mag buffet day. Pina buffet pas ang kagara. Sumuning laing term sa kanang naang padidit is miringhoy kuno unsa ni? Is miringhoy ha. Lain may gisakyan? Lain mo ay gisakyan di ay. Unsa man ni iyang gisakyan dagoy dili ba ni racket niyang gisakyan or tanawa ang kaning ang lalaki murag yug nakasakay og racket. Murag yug nakasakay ba og kana bang grabe ha makasakay tawhana. Tanawa ha. So kaning ni ang kuan ni siya unya medyo kuan ni siya medyo hamison unya puti. Tanawa ha. Ato ipakita niya. Ato i-play ng video ron kadiyot sa kayo. Kamo ba? Nagdali siya nis kasamang luwi. Ato bitaw na i-play ng video ron kay taas man na.
ato nang i-play ng video ay kabalaka na ato nang i-play ng video ron pero ato lang sang ikuan ning niaba ang nahitabo ba kay mutanam gud uban nga naunsa og gakuan ha. Grabiha aning tawhana no mura man og kanang mura sa og lounge og kanang racket ba mura gi-lounge niya ang racket di. Na po nag-ingon nga mura rin ang sakay baruto ha. Tanawa ha, jo kan kana o sige dong, ikuan og gamay ha, iana lang gamay kay tan-aw na to mo, maingon ra kong stop og pananglitan og makita na gyud tong kuan, katong kimba-kimba ay kito ipakita ro. So nagahubo sila tanan. Kani ay kana ana lang sa kay murag nalabian tong ayo. Tanawa murag nalabi ay palabi. So kani sa tanawa video na may gani kay no iyahang gikuan ana ang iyahang kuan ba ang iyang dughan. Ang iyahang buntod mga sukindig paminaw sa iyahang dugan iyang kitabunan pero wa na gihubo ang kuan ani kanang nang way mga sapot sila. Way mga sapot so mo na nga kanang na ang karon diri sa Biraman am ganito nasakpan no katong kuan sad nasa toy nasakpan makasama so mo na nga nganong mga di man maghunong, di man makontento sa ning uban taon, magkakaton og kana bang kontento ba? Unta. Kay kanang na ang paingon-ingon sa nga wa kuno say kasakyan kay ulan kuno nya di ito nagsakay na. Nagsakay murag ferry boat. Sige don, sige na hinay og aginod. Sige aginod ang video gamay be nawa ha. Tanawa mo ni ang kanang kuan nakatulog sila doon kanang laki. Ala dinang laki la. Uy, dinang laki Sus pagkadali sa kwas laki Ala kana. Ay, uy. Hasta de sa ubos wa poy sapot sila. Pagkatugnawa aning kalakiha gud ay. Tugnaw kay kitingulan man ni tanawa ang babae makasama ka na i-blur to gamay niya karon taon-taon ato ang kana maklaro-klaro sa og gamay ba ug di na gani makitang naong klaro-klaro na to gamay ha. Sunan ka ana nga tintugnaw mga sukin kana na. Anam lang dong anam magay. Sunan grabe ha. Tingtugnaw ken dako. Unya kanang na ang nagkuan na sila dito. Ang asawa tao na balaka ang asawa nga naman wa pa man uli nga 10 oras naman wa pa man mauli. Motong nga gaduda naman daan ang asawa. Yaha mga sukindig paminaw nga gikuan. Oy. Kuyawa anig panuhuto nila no. Tanawa habi kana sige kana be kana dong. Hinay dong. Okay. Barog silang duha kay nasakpan naman hinahinay sa og taod sa iyahang short. Uy, ang lalaki nang orsunis diretso. Wa man naka nalimtan ang brief na og saka. Wa na makasulob sa brief ni. Hatanawa be kuno hatanawa. Pirmero to nang kuan pa sila Sus na kuan sila kanang nabulabog sila. Tanawa ha. Nabulabog sila kay asa man to kato sa paghigda nila. Sus grabiha din Uy. Tanawa mo na giingon nga kuan kanang naa nga nag meeting kuno sila onya ay kabalaka day kay ari na ko diri mo kaon day mabusog lagi ko ron day kay naay buffet si supervisor. Lahi man buffet di ay. Tanawa ibalik ko na to kasamang names katunto ang katong pagdulog pagsugod yun nila pagdulog ana. Katubang nagdulog di ba dulog to murag ang laki og bay murag nangatulog. Nakatulog. Nakatulog sila. Kanang nakatulog sila. Tanawa kana. Ay ibalik gamay. Katubang tulog sila ang babae. Nagkuan in taon ning babae taon gahayang ang babae unya ang laki sa do kana. Katong kuwas abaga to makita ang laki do kana. Hala, uy. Hala na unsa. Naunsa man ning kalakiha nga. Unsa man nido nga unsa may nakita nga nagakuan man lagi ni. Rabiha ani. Sunan ka nga nakakuan di ay oy. Mao di ay nga wa na makatubag sa tawag, wa na maka-text ang kanang bana mga sukindig paminaw sa asawa kay unsa man di ay kasamang kinga
Wa naman, ha, nakatulog sa kabusog, ha? Ha, kuyawa, nakatulog sa kabusog, oh. Ha, nakatulog sa kabusog, be kana tanaw ha, ang laki na kani ulo man is laki, oh. Onya ang kamot sa laki naa sa murag iyahabang giaksog agbay ana sa kwan sa babae ana, pero ang iyahang siko makasama di adire nadapat sa usa ka buntod sang inday marukoy sa ning lakiha. Ha, nakaingon batag unsa mang bufiha? Ha, unsa mang bufiha? Sus, kuan man day gidahanan man day ag bingka, ha? Gidahanan man day ag bingkang pinalutaw. Ha, ang nabusgan sa laki di ay kay nabusog daing laki mao daing na tingalang asawa ngano mga di man ni ginhapon siya nga kanang naang are man ni hapon makuyog manig panihapon namo unya nadugay na di na adto manhapon sa ila. Ha, ingon na nga diri ra ko dai sa gawas kay ana nami kaon ana didto, ha, magakaon-kaon mi agoy busog man es bingkang pinalutaw. Ha, tanawa ha, be kana kidaw kana na so, silang duha nakatulog silang duha nga puro way mga sapot. Unya na sulod ang kuan, sulod sa kanang asawa. Ha? Be kono kana na ang ikuan kono. Ha? Sige kono kasama nga names, ha? Oh. To kono ipli og balik be, to ipli balik, okay. Kani tanawa, oh. Pagkasakpan na nila, sus, isulod ay sila dayon sa kuan. Ha? Kanang na ang iyaha mga sukintig paminaw ng asawa dayon, oh. Ang laki mo, oy, ha? Nakakuan pa, nakahinanok pagamay. Grabe. Grabe ha, oy. Nakakuan siya, kanana ang nakatulog, ha? Pero unsa man ning klases bingkang pinalutaw, kuan ni kanang bingka dito sa Asturias katong dawa or dili. Kanang dawa day kuan man na kanang dawa nga bingka medyo humukon man na siya unya dili na kayo muliki. Ang katong pinalutaw gyud nga busok nga pinalutaw dagko kag liki to. Tinuod bitaw sa bingka ba kanang bingka bitaw nga kuan man na dunay uban nga magbingka kanang naang harina gamit sa harina ang uban sad kanang sa humay na kanang naang humay kanang galingon mo na nga kuan no ang laki taw no na kuan grabiha aning kuana no ingon sa kuan nga kana kuno dong tong balikon mga sukin tig paminaw pag kuan ni kay kuan man kanang naang kuan in town ini sus kaluoy sa asawa tao no. Pero una ni hamis kayo onya mo na sakpan mga sukin tig paminaw na daot. Daot sa litrang B din. Danaw gisulod sila nakani kuan siya. Kuha na yung karsones diretso, ambot og asa dagoy na labay to yan sapot dagoy. Kulata. Dito gikulata kayo. Sa gikulata mga sukin tig paminaw ang kuan. Iyaha nga bana o niya ang babae sa to bantog. Ang babae o kana na kay tinaw-tinaw do. Kana kay tinaw-tinaw be. Usba ko no be, puti mo tumblo kani o puti kulata o. Asa mo to? Kani kay tinaw-tinaw ni o kana dayong. Nga tinaw-tinaw lubuga sa dato gani. Tigbagulbol ka sa kana o na o. Sus. Wa gyud ka kon. Ang babae makasama sa dugaya ka bangon. Nasa nag-ingon nga mura man nagbingkas katmon kasama binsa. Tanawa oy. Sumuna nga kanang na ang kuan in town kayo Sus isu. Way asawang malipay ana, no? Way asawa labi na nga kuan. Muna nga kanang mga nagkuan diha karon ayaw og gub-an ninyo inyuhang pagpuyo. Ayaw og gub kay kining niya usa man ni kapag luib o niya giguba ang
Hasta mga bata ang kaugmaon sa mga bata ba. No, maguba ni ini tungod kay wa na may maayo unya nga pagtinagdanay dihas kami niyon. Kung nagkakuanay na nagkasiluay na no labi na no. Sus nagdalag pintol di ay oy. Oh, tanawa nga kana nara malagi ng tinaw lagi gani halubuga ato. Di man to maklaro mo di sig bagulbol sig pangalot sa buhok si kasamang luwi di ay. Iklaro ko no to gamay binaara man nang ganiha pa kalubuga ganiha di ta kaklaro at klaro na gamay na. Oh, sarabiha sa dani oy. Oh. Ato naman technician mo nakaklaro po dani dihag maayo. So mo nagipuspusan sa asawa taon oh. So mo na nga mo ni tambal sa mga bana mga sukin dig paminaw. Mo ni tambal sa mga bana nga kanang naabang dili makontinto silang asawa. Ang uban bisag naglisod na. No bisag naglisod sa pangabuhi, nay mga anak nga gipa-eskwela, wala gani makahatag og maayong kana bitong kinabuhi sa asawa or wala gani kanang kuan. Apan saktan pa og kanang sagulan pa og kana na ang binuang so dili ni maayo ha. So katong mga wa pa nasakpi, katong mga wa pa nasakpi unya ni sulod-sulod aning ni ang kabit-kabit. Wa pa no sakpi ayaw mo paabot nga masakpan kay ma-viral mo gani na. So mao na nga kuan ba di ay karon na girlfriend day. Oy. So girlfriend day di ay karon so base og naay nag-celebrate diha nga bisag nanay asawa halaga celebrate gyapon. So karong adlaw girlfriend day di ay karon. Pwede di ini sa dili ma-blur di ay. Pwede man din di matinaw lagi. Karon to uturhon na to nagtanaw kana nang ipaklaro nila na dong oy na preso bitaw na sila. Karon to taon magkasama tong balikan niya mga standby lang sa. Publiko, DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Ato sa ngatagan og pagtagad no sa dili pa nato kay tuwa pang gipaayo diri sa tuang teknisya na kana bang ang gusto mo uban nga kana ayo rag i-blurred og maayo ang i-blurred kana lang na ang ilahang nga mga kuan kana lang ilahang nga mga tinaguan mura i-blurred nato. So muna nga sige no ato ang pagbigyan natin kasamang RV no o niya kon lang ato tabuna na pero karon to ato kay mintras gi kuan pa mintras gi ilaha pang gi asikaso mga sukindig paminaw at least maklaro ang naong maklaro ang purma. Unya si kuan ato san kuan paminaw nato sa ni si Presidente Marcos kay kanang naang niingon na ra ba siya nga na ang magpatuloy kuno ang yahang programa nga 20 kilos bugas humay. Magpatuloy kuno mga sukindig paminaw ang 20 kilos bugas humay. Muna nga hantod karon magpaabot ta kung asa ta makapalit ani. Kay sukad pag launch ani noon ang uban nakapalit man gyud. Na may uban nakapalit gyud tuod na nakato mga priorities ba. Pero muna nga naapoy kanang na ang uban nga gustong mo palit, asa man ta makapalit po ani? Asa man nagiingon niya sa SONA? Tukunong ko anong katong sa SONA kasamang names ni Kuan, Presidente Marcos, sa kadiyot lang sa nang naang kanang naang bingkang pinalutaw sa Dara ha. Panahon na lumiit ang kita dahil sa mataas ng mga presyo. Mahigit 26,000 toneladang bigas ang binigay sa mahigit 2.5 milyong pamilya. Tindaghana. At ito'y itutuloy pa natin hanggang umabot sa 8 milyong pamilya na makikinabang. So 8 milyon ang target nga matagaag bugas. Patuloy pa rin ang programang Benteng Bigas Meron Na. 20 bugas. Nakakapagbigay ginhawa sa mahigit 12 milyong Pilipino sa buong bansa. Ang mahigit 800 nating kadiwa
ay nasa buong Pilipinas ay sabay pa rin. Naong biya sa sige kadiyot sa amo ni ang ato ang DE secretary. Amo ni atong DE secretary si Tio Laurel. Amo ni makasama siya no. Aniya tan-aw niya si yang gitutukan Vice Presidente Marcos nga pagklaro dia ba nga ipatuloy na to ni. So muna nga daghan ang ngita og asa mapalit kaning ni ang tag 20 kilong bugas humay. Unya do na may target di ay kay 12 milyones raman ka mga tao ang pwede makapalit ani. So muna ang uban way labot. Di na pwede maangay Mr. President. Motong uban nga kami di ani wa di mi appeal ani. So muna nga kanang ang 20 gi yaning gipangkuan. Yahan ning gipasiatab, yahan ning gibalik na pod siyang suna nga ang 20 bugas magpadayon ha. Ang problema asa mapalit ang 20 kilong bugas. Kay basig istorya ra ni ba aron palami sa istorya onya di ay to why naatingali pero pila ra pod lagi ka tawo onya do na poy kanang ang katurang duol panalitan ari ibutang sa Kapitolyo ang duol sa Kapitolyo maoray mabuhong ang dito sa mga probinsya nga layo alangan sa usa ka tawo baligyan ra kag 10 kilo or 5 kilo nya gikan ka sambuan gikan ka sa Dumanog pila may plitiho nimo mo na nga mas maayo kada barangay na ay tag 20 kilong bugas mas may nang tagtos barangay ibutang para nga ang mga taga barangay taga sitios halag maglakaw na lang at least exercise man sa so mo na nga uban mga PWD ra kuno mga PWD senior citizen mga solo parent man tingali makakuan ani makapalit mga sukintig paminaw pero muna nga ang uban luoy pod ang uban nga dili biya pod kay kani mga PWD ra maoy naglisod bisan og dili mga PWD bisan og dili mga senior naglisod biya pod in taon ang pangabuhi hindi na lang man ngayon nga dako man kay budget ang gobyerno kana rong ipangawat magay sa mga buaya. Unya karon ang presidente mga sukindig paminaw nangayo na sad og 7.2 trilyon nga kwarta. Sunan ka ng 7.2 trilyon para sunod tuig? Pagkadako ana nga budget. Manginaot nga kanang naa maayo og gasto kanang naa nga kwarta. Kay ang mga congressman ani labi na to mga buaya nga mga congressman nagtulo ang laway Unang kakaroon ang atong utang sa Pilipinas niabot na og 19 trilyon. 19 trilyon kapin ang utang sa Pilipinas. Kada usa nato do na tay mga more or less 160,000 nga utang bisan og kanang inyong mga anak diha nga nagtutoy pa na nagtutoy pa nas inahan na utangan na ta pastilan in taon unya mga congressman maoray nabusog nga uban nga gawas las uban nga mga congressman nga nagtinarong dili kurakot nangurakot ginagmay lang so muna nga kanang unta patas lang ba unya unahon na to ni sa flood control dili kay hapit na kuno kasuag plunder si kanang si Congressman Leandro Liviste, Senadora Loren Legarda mo na may no igigukod ang katong mga way problema og kanang naangguk doon sila okay way problema og imbestigaran unya ang mga congressman na kaalyado ang mga senador kaalyado nga nakadawat og kickbacks wa na kay tuan naman niluhod naman niluhod naman di wa sa prangkisa nito. Tang luoy taon. Luoy kayo in taon mga sukindig paminaw no. So muna nga mga Pilipino, ang kita nga mga sugbuanon ala sa mga Pilipinong uban ingon na kanus-a pa man in taon mo abot ang 2028 nga eleksyon. Komentarista na walang kinatatakutan sa ngalan ng katotohanan. Okay, alas 10:16 naman
Ugma na lang de kuno to. Domingo man ugma. Sunod semana na lang ipakita na tong katong bingkang pinalutaw re. Okay, wa na tay oras magkasama ni magdrama na ta ha. Kay mosunod na ang drama nga kun ako ang pasultion. Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point.